wala na naka-plug ang condenser nga mic. Ako siya gitangtang kay ug ako i-plug inana ang sounds. Unsay problema ani? So, saba kay siya. Pero inana naka-plug siya and then mo anak ko diri is mahilom siya, wa na siya kay saba. And then once nga maduol ko, inana siya. Saba kay siya so ako siya i-unplug. I-unplug na ko siya. And then, wala na naka-unplug ha. Pero, hello. See? Nai-echo. Hello. Hello. Mura siya nakakunik gihapon sa kuan. Kaya nagya po siya echo nga mabati. Hello. Unsay sulbad ali guys. Help me. Hello. See? Wala na nakasuksok pero na siya kuan Japon. Murag po naka-adapt ang mic. Hello. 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 See? Anong gagawin? Nakin nangyari. See, duha na lang na naka-plug. Wala naka-plug ang kuan. See? Oh? Nagay po siya echo. Sagwa na siya makakuan. So, unsay problema ani? Ang microphone o ang sound card? Help me please, help me. Ano ang aking gagawin? Anong meron? Anong nangyari? See? This man has his barrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Na, daot na ni ron. Sira ang bakit.